ay nakaring barangaya ba kay tay kwarta gud diri gud. Yung sa may buhaton na to mga kwarta tanir. Bisa tagkota sa baybay? Baybay? Sa may makita mo sa baybay tae? Ya ikaw may utukan sa mga diri karon. Sa may maingon nimo na asan ta tag kwarta ni? Oh? May giingon nga ni manimpada lang tagbaklay-baklay aning kuno kalibon yan kita bre tag kuan diri. Kanang gold. Ah, kana mga budha. Itong nasa umbak. Ningarig na ba oh? Pamay ko na tingala sa una nagilugan ni sa China ug Pilipinas, batog na ingani akong nawong. Sure ka? Oh, sure kay ko. Kaya kung kita kaning duha ka bangag na kong ilong, dili kita agong kayamanan ni Yamashita. Karon wa pa nalakitan kay nasa kuha. Kung duha siguro maglalis ya. Pag lakot ta makita bre tag sa kunsa dito maagian na to. Tara. Tara. Lakot ay. Mga pade, apoy mga kitag binaklay gani ha. Kung tinuod man yung itong Buddha, itong gisgutan gani ha. May nagingon na manglingkod sa ta. Para lami itong istorya ba kung lagi na makakita tag Buddha. Kung sa itong buhaton ta, manglingkod ta. Sige. Pang! Sama gor ba di kung tinuod gor ng Buddha no? Niya kung makakita tag Buddha ni, unsa mo na to ba di? Matay, lugto na to nga. Sa tuwa mo to. Ay, noon, baka naman lubot ato. Di kita maigo sa itong idoy eh. Mga piko man. Baling idun na to ato. Ya ikaw yus, unsa man atong stop to ay akatong kwan yus, Buddha yus kung makakita man ta ato. Ko? Ay pag himuon na to tug bairan kung tinuod man jud to makita ta. Atakar mo maghuna-huna ninyo eh. Hindi na kanyang una-una sa una-una ba? Sa di una ninyo day. Pornhub na po siguro na ba? Dili, manggod ba di? Kung Pornhub lang, sayang kay gabi na hutdang kuglod. Nag-live ba yun si Lexi Lori? Ay, nag-live eh. Ay, Oo, gabi naka-update siya. Kung sa pinakanindot na kondom. Pago mo good. Sa ato pa, ingon mo gud sa kong lulo. Tinuod daw tong Buddha daw. Pero ang Buddha, dako daw nagtiyan. Kung makita tag Buddha na dakog tiyan, mauna na. yan. Murag ikaw. Taka man gud ba? Dili mo ko Buddha. Daghang gig pats. Buds, tud, butod lang ko, dili ko Buddha. Sige man maglalis sa Buddha mo, mura bag tinuod na. Ino bito ng Buddha. Awa ko na mga tao karon mura na magnaog Buddha. Tinuon manggaling na siyo. Diha rin ito madato siyo. Kung tinuod lang na si Buddha. Mao nang anak ni Tiryo. Sus, kung tinuod manggaling ng Buddha lagi kay mao na gina akong cellphone kay lata lagi globe lagi. Mao na gina permi ko update sa Pornhub ug Bigcam. Tutaan eh. Ayaw sa riyan eh. Ako yung taglingko rin, mga ito ng gurutan eh. Daka, gago na simbaan. Sa mani? Sa mani? Saan ko na yung butilyan eh? Sako, mukha na mo eh. Bakit hindi siya katong butilyan na nakita na sa TV ba? Ano ba? Ay, Sa man kamuta na ta ka lang taro, taas baba. di mo magsabab eh. Kay, kakita mo tong sa TV? Ha? Kay katong ilaha, palaha, ato butilya. Sino ato ni? Nya, kung katong abrihan na to nila daw, name ghost tao. Di abrihan na si mama na. Ayaw sa abri! Kay basig naglulo pa ni. Ayaw sa muka, basig naglulo siya diri sa daong butilya na dili nung takawis nung gisamok-samok na to siya. Sino na di? Ha? Sino na di? Ang buto, sinaan eh. Mo naging pangutaan na gani, masig mao nito sa TV ba na mag-wish ka. Nya, pangandoy mo mga problema. Si Genie. Oh, Si Genie mamansin. 君の虜になってしまえ Seryoso dakar mo kayo. Si Genie. Si Jenny ba? Jenny ng puso ko. Hari tunggu kita. Hari tunggu kita. Ano ba? Para yun. Dili kay, kabalo mo ato. Pag-abri nila sa kalaha, butilya mo na to, di ba? Butilya na niya to, ah. Wala siguro, nari sulod ni. Si Bugo, si Daniel Padilla. Asa ko man to Yakub. Ay, sorry. James Reid man na. Nga, di ba, pag-abri nila ato, nag-wish ng ghost tao. Basig ma, nari diri day, maka-wish daw niya. Sa masulbad sa itong mga problema. Una kong ingon sa inyo, ha. Abri. Nga ako na niya. Dili tulot ta. Ako na kasi pa. Wala gini ba, di? Ay, payulog ka. Istorya lagi ni. Ay, isa man ka. Si Boy, Jenny boy. Bunda.
Hala. Buya bunda. Dili man to upaw, Genie. Dili man na... Ito mo ba si Buya Bunda? Sibi-sibiin man to. Gani, si ibisibiin man to. Isa bitaw ka? Nilo. Ginny Nilo? Butay. Pataka ram. Nilo butay. Pataka ram. Tarong istorya ba kay ilabay ko nila rawa? Tarog istorya ba kay pabuyan ka na mo ba? Di makubungi. Masaray ka? Daot lang. Pero, kamo may nakagunit ka ng botilya, ha? Aduna ko'y ihatag ka ninyo. Sama mo sa mong buhat. Saan mo ba? Ara, makakuha namang problema ba? Abriha ka na. Bayon? Nakabalik ka. Ikaw na Diyo Abra ni ba di? Adlok ka. Ikaw Diyo Abra na. Napagani? Ano ba? Inahinaya, ha? Pagani? Ano nga, giskuan ba? Inahinaya lang. Kagikalibangan ko. Ikaw? Dili ko, ikaw Yus. Angko. Kubi. Wait lang. Wow. Wait lang. Saman ka, ututon ko. Manimaw na nagab. Ay, wala na! Ay, abrihin lang. Dako kang ilong. No way, uli. Gabriel na mo ha? Okay. Abri na kay para madalita ba? Lupa, dili plano. Taya. Nawagas na kagamas ninyo kadagay. Ay, ba na Genie? Ay, ako na si Jenny. Di ba bagsak? Masa, adala ko'y hatag sa ninyo. Asa mo ka mo ato? Ampak man ka. Sa to. Malaya lang ka. Kaya waiting video. Masa, adala ko'y panghatag ka ninyo. O sa inyong wish. Ya ka na yung wish ni mo. Unlimited na siya. Dili. Ang ako ang wish. Adala expiration. 7 days. Globe manggod ka. Masa, ang inyong wish. Ako ang ihatag. O sa imong wish. Wish na ko. Unta mawala ang buni. Kibuni ka? Ay, parihata. Pero wala ko kapalit ng diesel sa brigada. Saan man eh? Genie pa ka. Wala may dala tambal sa buni di ay. Wala ka problema dira. Parehas bito tagibuni. Busa, sorry, mama. Ikaw, usa man ang imo ang wish. Ako? Wish na ko? Wala ka kabantay sa kong lawas. Dako kayo? Kaunim! Mukbang ba ka to sa YouTube? Kato ang gusto! Ala! Wapay uso ka sa mua! Tawag na lawas na ko! Pero, ay nalang nawis me! Wala may lungag-lungag sa balaykat! Time ni Ginihan ni. Ikaw rin ang Gini na. Walay kabuga ba? Wala yun na. Tupat sa mga masing isa ka wish. Simple lang kayo mo kay pangata. Ay mong ipangayo gani. Sorry! Pwede next time na lang? Yung agad di ka doon kakaldiro. Puro karne na. Pangpahalag magkaigit-igit kag kinaon. Pero, ikaw, masay mong wish. Ko? Usa ka dito ha? Limtan mo na ba? Yawa man eh. Yawa! Your wish is gone! Dali ko mato dito pre. Sabi nyo kayo ba ni? Kaya nyo ba ni? Kami na bala yung pamilya ba ni? Sa imong manok. Sa imong uyap. Ay! Uyab. Pwede ka uyap. Sabi nyo kayo ba ni ha? Ay! Wait lang! Sa imong pagpano. Matats mabuta ninyo, ay! Sige, uban na lang mo! Uban na lang mo! Ha? Kamitanan? Anong kailangan kong gawin upang malaman? So, what's up mga mouse? So, lagi kayo. Lagi po. So, around days no, lag to cellphone. So, karon mag-shoutout na mi, no? Shoutout me kay... Chris Jen. Bananas ba ni?
Bunalos. Bunalo, so pasensya, kailangan to cellphone. Luis. Kisa ba dyan? Ang si Gisirian. Mga bright, mga good, may good. Giselle Rinan. Tama lagi ito. Aja si Rinal. Calyaw Aspasio. O, katong si Kwan, katong sa to, si... Si Emmanuel. Og Emmanuel, si ito si- Efren Kasulay. Ito Shout sa bang... out. Og si Jay Barela Caparo. Shout out. Laparo. Bazanes? Si Jake Bazanes po di ay. Pa-shoutout tayo kay Jake Bazanes. Shout out tayo kay Jake Basanis. Okay, mother. Oh, shout out pa rin ko, special mention na kang Rachel. Kata ka cha na. Cha-cha, so... Na salamat day. Day no sa Kwan. Sa to yung Kwan. Og kay Kwanday, pa-shoutout tayo kay Benz. Benz Arago. Argo, so... Og kay Lag na dyan siya, no? og kay Emmanuel Arago. So, pasensya guys, kay Og Lag. kay Prel Basanez. Shout out. Shout out. So, karon guys, no, kay Murag. Nagkalaglag na yung cellphone na to. So, dili na taman kay editon siya na ako na, di na maglag. Yes sir.